isangyaw gayud nato ang pulong. Lakaw, ingna ang katawhan nga si Hesukristo nangalagad kanato. Ug siya ugma mopakita pag-usab. Sulti ang uban nga mohimo sa niini. Nakita na mo si Hesukristo ug nakadungog mi sa tingog nga nagpamatuod nga siya ang bugtong anak sa amahan. Mipakita siya, si Hesukristo, nga gipamatuod sa mga propeta nga muanhi sa kalibutan. Ug siya may panalangin sa mga bata. Ako buta. Ug karon makakita nako. Ang Ginoo nangalagad gyud kanamo ug ako naayo. Ni ana si Kristo. Nabati namo ang uwat sa iyang mga kamot ug mga tiil. Nasayod mi nga siya buhi. Bungol ko sa una, ug karon makadungog na. Si Kristo mismo mopakita pag-usab. Kuyog mo namo ang tanan gidapit niya sa pag-ambit sa iyang kamaayo.